ugma dai ni Wana. Mao na ginat eh. Ha? Unsa to imong paaboton giday siya? Oh, pabuton oy. Labaw pa sa paabot, bala mo tayo siya. Dong pila may edad nimo sukad sagad ka ni Wana? Ito pang 18. Pila na imong edad ron? Inusa ka mag-20? Kunitong tuiga. Aning tuiga? Oh. So usa ka tuig ka pin nagyukan tinagad ni Wana. Oh. Tataw-taw na dai no? Tatawad na wala no. Ya wala pa man siya na kuan, child abuse pa man ka, so paabot lang sa gid ka. Magaling yun paabot. Unya na gyud imo sa yung pugong-pugungan imong gugma nidto niya. Oh. O sige. Dai. Unsa day mo ikasulti sa mga suginlon ni Dugho, mga pahiwatig nga gugma diha para nimo. Bala magpaabot ang sako, bihag lang adawaton. Allah. Ala upat pa ka tuig unsa dong? Ala. So inani lahang tandem guys, laba. Oh, di ba? Ay, oh. Tuwa naman nga, puno. Nya daw be, ug magkahigugmaay mugmayo. Sao na lang. Ha? Dili, di magsilbi day. My forever, wala. Tanawa, paminawa na siya day. Ikaw na tiglaba ug kung kamo may magkadayon, impas. Ala. Bulaga na dito ka, wa pagani naging kamo, wala pang kayo. So imo lang gid siyang paboton perminti dong. Ah, Pag di ko natubo eh. ala. Hindi daw siya matubo. Doon sa rin may kasulti nga may pa daw dili siya matubo. Kaysa imo siyang paaboton. Oh, bahala di apon. Nalabing ko mutubo. Ang gubal ko nagtubo-tubo. Sobra pa man sa mutubo, lapaw man sa yung height. Pero ha dong ba? Lagi, O tinadanay ginano kay marag tuig nagug kakapin pinaabot. bilang. Grabe nang gugmaa day. Ligo na. Ga. Bahala ka mutubo. Ang basta ang lab na to, tubo gyud. Oy, ha? Kung bitang nang masuko siya, ganahan ko, cute ilang taon. Ah. Unsa pa gito dong masuko siya. Kung masuko, cute ilang taon, manang ganahan ko yung mutuan, istorya kay masuko pala, cute ilang taon. Ay. Grabe oy. Grabe gid nang gugmaa kay Nya, nauna naman kanimuan na. Aboton na magkanakog na human. Ganyan. oh so dito naapa ni part 2 mga langga ha atong pabuton atong part 2 ani mga langga kay wata kabalo kung hinus-ataman ang suginlon sa ilahang mga paghigugmaay gugmaay nilang duha. So ato ning klarohon nikabot sa panahon paabot na mo sa part 2 mga langga ha. Hala na Bahala. kay karibal dong. Kinsa may karibal? Ay, Kinsa karibal nimo day? Kinsa man? Ha? di siya Kinsa man. karibal? Kinsa man? Hindi call. Oy, wala na men, magalingin ko ni mog single na. Hala. Sa klarohon na to ni mao day ning di siya gusto paabuton nimo kay kanana ang naad ay karibal. Wala naman. Wala unsa to? Oh. Wala naman gusto eh, nagbulag na po niya, para niya. Ay. Laruhan ng karibal lagi dili sa lagi magkabit-kabit. Oh. So sa ganit, so sa tuwing na kapen ko paabot ko, mo nga sinyo ko kung share gyud. Grabe gid oy. Pero alam ko sila kung naawa na ay kinalabay na to. Allah, nano da si Di japon ko guys, katukan ko. Nano da siya iya. Nano da siya iya Unya, usa ka tuig na ka pinagpaabot si Dugho niya. Kani siya si Wana.
Dayon si Dugho usa na katuig kapi na nagpaabot ug napay pipila ka mga katuigan nga iyaha pang paabuton aron dili siya ma-child abuse. Kay di pud pwede nga manguyab siya sa kananaang minor de edad no. So iyahang paabuton ang iyahang gugma ngadto ni Wana. So dinhi na lang ta mag-end mga langga ato nang paabuton ang ato ang parto nining sugilanon sa ilahang gugma. Gisugot na. Gugma ni Dugho. Di ba? Bye.